Mao na naron. Mao na ko ingon sa imo ati, ba ay paglayas-layas og kalit. Nung sa day ka kanang mulayas man ka. Yung sa dita ka diri sa balay. Gidawat man unta takati nga buong buo. Daga na gibuhat niya sala pero sige buhat nako. Gipasaylo ta ka. Kuno na paglayas-layas nimo sa una di ba gidawat ta ka? Tungod kay importante ka sa kuha. Pinangga ta kati. Sana all. Tingala naman lang tanimo nga mukha tra makaglayas nga di ba nanghid mura makagbata. Ako mura na ako mabuang din na gunahon nga nagkaon na bakate. Asa ka nagpuyo? Asa ka natulog? Mura ko mabuang nga na magunahon na. Una-una ati, gipa-aircon pa galing ako ang kwarto nimo para komportable ka. Para pwede ka maka-skincare. Sige na, kipasaylo na ta ka. Basta sunod ay nautro ha. Okay? Hindi na siguro to eh. Siya rin di pa makuha sa tibay nga na itong actingan. Mo tinuod na dyan, true to life story. Sige, hulat ako at tuon na ta ka. Ikabalo ko na ka sa inyo ha. Puti ka may James, di ba niya na kung ay nagpakita sa kuha? Pre, explain na. Kung sa explain, wala explain. Di ba lang kasi mong gibuhat atong niagi, di ba? Layas na. O, nyasa man ka. Pre, na ako diri para mga igotrog, sorry. Sige nga, igutrog, sorry. Katong nabuhat mo katong niagi. Sobra nakahatong sa imo, nakalakaw siya ti iba. Wala tayong mabuhat pre, kinakasakay naman siya. Uon po, dami nabi. Dara ka ba? Di mo na ko basta-basta madawat ang hatabo atong niagi, pre. Kay sakit kayo ba? Learn to let go of the past. Make peace with sad memories. And rebuild a beautiful life. Magaling kang kupal ka. Pre, kabalo mo siguro ka, di ba? One of the happiest moment in life is when you find the courage to let go of what you can change. Pre, let what flows, flows. And what crushes, crush. Hayop ka talaga! Pre, everything's gonna be alright. Ay, sa man eh. Piyaya. Piyaya ka ba ako sapatos suludan eh. Paborito ko yan. Paborito ko ani mong piyaya ro. Layas diriya. Abi ba na gayas na lang ka eh. Pre. Ay, sunod na lang jud ako ni atong sa tiiba. Pre ko, pre! Paya. Saya nga sa kong memorize eh. Natagak ra magkalit gud ang piyaya. Sa last part, manunta na ko ni i-reveal ba? Palpak ang sequence.